Bing! Kumusta naman ang taong ka, oy? Grabe, pamorma, oh. The shoulder bag naman. Don't bother me anymore. Uy! Sam, siya sad, oy. Mangita na siya sa kong brother nga. Akong brother to sa Manila. Mangita ko sa kong brother nga naaman ko. Nya ka na si Amor. Ilan ang Amor, kinsa na sa Amor. Pwede ilan na ako sa Amor, may kaya marag katon ng paksito na ko ba. I don't understand what you saying. Ha? Distan. Yati ra. Kanta-kanta magbarog. Ana natural. Kinsa lain na oray magkanta ka maglingkod nga. Perte di ka kautong-utong ay dapat magkanta ka. Magbarog jud. Mustaan dyan na siya. Magbarog para makabuylo ka ba. Mag-adiri ba. So, mura magwa ka agi nga na. I don't know what you're talking about. But if you ask me, okay fine, don't hesitate to tell me. Karaan nagtadaan neron. Wine-wine na datang imnon na neron. Adto pagit sa US mo inom-inom gara nya adto ka mag-CR na sa Canada. Atong ating adlaw gani kay kulapo pagtuba inyong gitagay-tagay nya wine-wine na kakaron. Grabe. LR jo gani makaadto ka ng USA sa. Kaya na mga wine-wine na ba? Oh my God, I don't understand what you're saying. Oh, poor little guy. Yati ra. Kana si Tasing. Wala ko kay asa na pero kung ari ka sa kong lagay gigigigipobrihan ka sa kong lagay. Sus! Suwaya na to kay pobrihan ka di ba? Og di ni kaluha mo gawa sa triplets. Nga na rasya. Ha? Pobrihan sa kong lagay. Itsahan ra ganyan siguro kag brep bisig di urok na ka. Ako kagita-gita. Ay kagita-gita kung lagay kay in town. Nagpuyo ra ning lagaya. So ay pag inyo nga pobre ni kay daghan ka ning stock. Dapong gani perti pa na kung kaog butong. Napun-ana pud ang laing stock. Oh, nya pobrihan ka na. Nya kaluha ang labas udi triplets. Oh, kaluha nga triplets. Oh, suwaye. Mao na sa mong kaliwat. Kaluha nga triplets. Sus. I told you, poor little guy. Little guy. Mao gani. Gipobrihan ka nya gigamyan pag ka sa kong lagay. Gara. Suwaya na to, bebig. Suwaya to bisig magkaangkaan ka nag uli. Lagay pa gani. Lagay pag ipsod. Kining lagaya? Mingon kagamay. Isok-sok ko ni sa mong duha ka ilong tagsa maglugos yung kaginawa. Budlay. Mana ay ko kita. Oh my God, you're so lucky that I didn't understand what you're saying. Pinakatawa mo ako. Natural, laki gyud ko. Taon sa man taon ka. Ako ko'y lagay. Sam taon ka po. Di ni pobre akong lagay, nya laki sad ko. Ha? Laki ko. Nya kung gusto kag kanta-kanta nga. Ay murag. May naikan mo gyud siguro ti karon bing. Sige nang sing-sing dai mo ganahan sama sing-sing. Nga na. Ha? Ha? Suway ba? Kanang mic-mic niya mo ha? Kanang ka? Kam. Kameraman nung adik na yung mga agit pwede. Katalkon dari sa kilid oh. What? What? Kareharon ha? Alright, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Rock da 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 da. Rook turn. Mama, na diha. Paingon-ingon o gamay akong lagay. Unya mo gusto mo mic o kanang kanta-kanta, sing-sing. Magdagan man di ay. Pagara-gara. Ang dagan to siya. Ay, laro ka dito sa Amerika o sa USA. Gagmay siguro dito. Ya dire dako. Pastilan.
Gikadok ka na danyo inyor.